Tayo sa na dere. Okay, okay na daw nga. Okay? Bisan nun sana siya nga klase. Mili ko ta. Pamili diha. Ma, mamili ko diri ma. Pamili diha, ako na bayad. Ikaw bayad? Ah. Sige, pamili diha daw. Eh. Ay, ayaw, ilabay daw. Ayaw, ilabay. Sila kinagisi, imong ilabay. Na may mapili pa na. Wala. Pila ni tay? 500. 500? Ma, 500. Kung sa mana? Kini ako ah. Hilam diha, di man na pares. Pares man eh. Pares man, di man na pares. Pares man guni sa kuan man iyo sa King Koy. Masa? Kato si kini si SpongeBob, kini si Doraemon. Hilam diha, sagar naman ka. Iuli na diha. Pares mo ni mo. Pili. Pila ni 3 match. Depende sa klase match. Hilam diha, ako pili. Ako pili. Kini, oh. Kini. Ha? Pare mo pa. Kini. Kini, kay pareha color. Kana. Sige ko na, suot ako na. Usa man taon ni. Kana mo ilindot kay pareha yung color. Suot ako na. Suot ba? Ito. Di ba? Bagay? Ito mayroon ng yellow o pink. Kaya nga itong sapatos na kini pareha color. Kana may pareha color. Nagpila na match. 120 ra na match. Ang barato ra pa dyan. Kuha na, ibar ka na sa kilid. Kuha. Saan man eh? Kana kay yellow pod na. Sudlan na to na kay shooter. Mamanagyan niya kay shooter. Ay, slapper tre man. Sige ba? Unsa man na Rikbar? Tukol mo karon. Rikbar, asa man ka? Dito. Maghipon ta ginalay ta. Dilay. Jay, nalay nga. Nag-ulan man ganina, naghalay di ka. Nakahalay ram ko ganina. Manipit. Dito sa babaw sa space. Sa? Space. Saan man na? Di mo gano'n maminaw science. Dito sa babaw ba? Dito sa space. Dito. Ang musta mo sa mga buntag sa iyo, nanghalay ka dito ma. So, naghanap pag-yaw-yaw ay. Nalihalayan dito. Wala ako nung pag-itsa dito. Nuluto raman. Nagluto-lutar kung mga brief ron. So, ikinsa mo pa yung hilabot ito dito. Ang sama mga... Tala ba, kailangan ka kasalina dito. Pag dali, ang dama yung Pagkat buko. lang. Kailan ba? Tala na ba? Ano, sa nagkatag naman ni Nadri, oy. Wala pong Nadri gihalay ni mama. Sa pagkaputa lang ko na diha. May man halayan dito kay walay ulan. Dito sa ubos, sigirag ulan. Bugtok ang halayan dito. Orag-maora man siguro na, tala na. Ha? Wala pa na ako nakita ng parisan eh. Ay, susunod balik na ito kay tao. Ang Tala na kay magagian ng mga alien dre. parisan eh. Dari po nagkatag yun, Nadri noon. She brushes her long blonde hair, and then she asks me, do I look alright? And I say yes, you look wonderful tonight. Bay, unsa imong ikanta bay? Ha? Unsa to imong ikanta? Title ato? Wonderful tonight. Yung kanta kag wonderful tonight nga buntag man kay ron. Hindi pwede. Okay raman pero dapat imo pong ibagay imong kantahon. Kanang wonderful tonight kay tonight guna panggabi gyud na. Ako magbiyahe man ko karon magsakay kog bus akong kantahon pod biyahe. Ana ba imo pong ibagay imong kantahon ba? Nyari sa ko ba kay magbiyahe pa ko bay? Sige sige. Sige bay. Pag sumama ka sa aking biyahe, Biyahe man siya. Kalimutan mo na yan. Sige sige maglibang. Mga unta. Tani mo. Ay, naamit rin sa ubos. Ay nami sa obos. Tre. Ay may Uy. buntag diha. Stay the windy. Mga unta. Ha? Mga unta ba? Mga Mga unta pamahaw. Unsa sud alin niyo? Isda tulingan. Piningwit na mo ni. Daw guys. Naugsa sa bangko. Naugsa mo. Guys, guys. Ang sudan sa the windy isda. Unsa na isda? Tulingan nga ni. Tulingan ba? Sure, tulingan eh. Mura man bulinaw. Bulinaw na si inyo. Tulingan man sa mua. Tulingan daw. Ambe na be kay mga una me. unta. Mga unta ba? Mga unta. Angaon? Oh, John, mga unta. Sige, maingkit ang kamay. Sige, gamay lang. Tulingan. Lagi hurot niya. Oh, Lagi magilaw. hurot man imo. Napang. Napaman ulo na lang na. Ikaw man ko nangagda pa man ko kagod. Ikaw man gigingon nga agdahon na to. Unsa naman na? Unsa man na lang pagkaon na ron? Napa may ulo pod. Ulo na lang tayo mong gikaon. Ay, ayon Unsa ka mo may nangagdad doy. Kagdat soy. Kami nangagda imo dai huton. Mo jud gihurot pud niya. Mukaon ba may anang nagkalaway naman na. Mo jud wala na bakit tulog-tras. Inog butaw sa mga amawon, sila may nangagda. La, may man ka magsalo dong. May ka magsalo. Dili gaya. Magamit mo na sa trabaho ba? Unsa man trabaho Ano dito magsalo ra ka.
Saloon mo ba kay para dili mabunog ba? Pila po ang kuan? Pag makasalo kag isa na kay Jace. Taga masalo na ko, Jace? Oh, makasalo kag pulo, nalagay sa gatos. Oh, sige, sige. Mas. Tara dito, ali ko ko. Diretong. Pero magsalo na ko kag prutas god. Oh, makasalo kag isa ana na kay Jace. Makasalo kag isa ka bulig yahay na kay ka. Psst, kuya, bati kag naong kuya ay. Bati kag naong. Raay. Hoy te, bati man kag naong te. Sige ingon na mata da. Kaya batek na mo di mo na daw. Tarungan na ha. Naong mo da. Ayaw to. Anis. Kaklaro ato bati man dito siya naong. Lagi. Naong pero ayaw to gaayos tinuod. Bad man ang mamutbot. Bad man ang mamutbot pero usahay mamutbot ito usahay kay kato na sakitan mo to giing naman ni mong kuan. Dili ko magtukan sa tinuod. Ayaw to gaayos tinuod usahay. Okay ra day mamutbot. Okay naman mamutbot. Usahay lang. Sama na dong, imo nang manghod dong? Manghod di ba? Ako igagaw. Igagaw ni mo na siya dong? Dili ay, wala man ko kailaan na niya kol. Oh, wala man lagi kailan ni mo? Yung dool naman na siya kalit na ako. Anak ka, igagaw ni mo? Igagaw, meron sir. Igagaw mata, dong. Dili ay, anak, mga ika nga. Kuyog tas akong bandog na i-chocolate dito. Kidnapper man siguro na siya. Ikaw wa, kidnapper mo na bata no? Hapa, hapa na. Hoy, Rikmar. Ayaw dia pagtambay. Ayaw dia pagtambay kay boros imong ante. Bawal din naman. Ay, boros ka te? Duha ka bulan. Bawal din magtambay sa portahan, Mats. Bawal man siya. Ayaw lang dia pagtambay, Rikmar ba? Lingkod ra. Lingkod ra lang dia daw, lingkod. Ayaw pagtambay sa kuan, bawal man dia daw. Sus, baho pong ilok. Baho po nimong ilok, Rikmar ay. Baho gyud, Mats. Ali, Mats, diri ta magtabi, Mats. Sige, Mats. Mas dili ka magkumpiyat sa maglalag sa palahay ka na bay buang magsulusuroy ron. Sure, mas nanay buang man. Nanay buang magsulusuroy dire. Nanay buang man. Ayaw mo pagsabat-sabat dire. Mas nanay buang man. Mas diri sa unahan magtabi mas kay magsabat akong anak. Ay, Kol. Kol, dili ra ba magtambay dira sa portahan kay nay buros. Na dito. Kol. Sulod lang, Kol, sulod. Ayaw lang pagtambay di Kol. Kinsa man. Kinsa day ka, Kol? Kol. Kinsa day ka? Again. Usa na mo. Wala mo na buang pa. Tabi dia. Oy. Oy. Kaninong aso 'yon? Yung aso ba? Kanino yan? Bahay po dyan. Bahay diha ba? Sa kanila pa yan. Ibigay mo tong buto, ibigay mo to sa aso. Bigay mo yan sa aso. Sige. Oy, saan ka pupunta, oy? Ay, gago. Sabi ko ibigay sa aso. Hoy! Hoy! Sabi ko ibigay mo sa aso. Nandyan lang yung aso, oh? Ay, iro man to. Ha? Iro. Anong iro aso yan? Aso. Guys, anawa din sa tangka sa mga baboy guys, nang lupa ng mga kiyot. Ano siya mga kiyot, mura siya mga langaw ba? Pero kung mapaakan ka ng kiyot, mahimo po kang